Sir, get an answer right now. You can. This is the Senate. This is the Senate. Sir, I'm especially asking you. Sir, this is the The Senate. last person you haven't Not for me. Wa madayon ang sesyon kagahapon. Gumikan kay dihang gidakop mga higala si Senador Jinggoy, nanguyog man sad mga higala, gihatod man sad sa mga kaubanan o sa kining majority. Wa na sila mamalik mga higala ngadto Senado. Suko atong na mga bisita kuno didto. Dati suko ang mga senador may higala gayaw-yaw. Si Rapitol po ingon siya nga muli ko kay pag na namig aircon. Sa sugod, ana si Subiri nga, hulato na mo sila. Matay na alas 7 naman lang may galawa man. Kay, dapat alas 5 to ilang sesyon. No, na alas 7 naman, mga katropa, wala man. So, ulit na lang sila. Dapat po na ito mga higala, nagkainitan man ganining paminahon ra ko dato ning kuan pag tinubagay mga higala ni Cayetano og ni SILG or ni Secretary of Interior Local Government John Vic Rimulya. XFM Katropa. You cannot. No. Even during Cory's time, hindi ginawa to. Even during Cory's time, the Longga did not allow. We are ready. We're going to walk him out. You can arrest him right outside. That's too much. He's voluntary. Respect the institution. This is not about Jinggoy. We're going out. No. Don't leave him right here. He can be arrested right there. So if you don't want him to make a statement there, Sir, just outside the gate, we're gonna walk 5 minutes. This is the Musinggit siya diya, musinggit si Rimulya. never been done. Sa Longga stood up for Enrile. That's ang kalaban si Cory. Ang kaso, rebellion. Anong ginawa? They walked out. We're just asking you to walk out. But let's walk. Let's walk. You're already here. Sir, get an answer right now. You can. This is the Senate. This is the Senate. Sir, I'm especially asking you. Sir, this is the The last Senate. person you haven't Not for me. Oh, kinagab. XFM. Ana si Cayetano nga wala pa ni mahitabo diri nga diri nyo pusasan sulod. No? Pwede man nga atangilan nyo sa gawas. Unya mga mamaktas may pwede mo musabay adto na ninyo pusasis gawas. Yan ni Sinta may galaw ni taas ang tingog ni Rimulya. Rimulya, dili ni mo na balay diha. Sa legislative man na, sa Senado man na unta. No gamay na lang courtesy. Total dakpon man gid ninyo na. Ko man moingon si kuan man moingon si Jinggoy nga mo takas siya. Sa kadagang pa namang media kasunod-sunod kadagang tao katapog diha mo takas pa na. No nga siya naman gani mismo niingon nga human aning ato ang press briefing diri mulakaw nako kay muadto tag kuan muadto ko og ako na mo surrender mismo. Ya karon kay wabay na dawata mga higala ni Rimulya ang term nga surrender kay gidakop gyud kuno nila. Arrested gyud kuno may gala sud sa Senado. No? Unya lain sa paminahon bitaw nga ikaw dia bisita ra ka ng balaya. Oh, kanang ang tagtungod diha silang Cayetano. Whether we like it or not, sila Senado man na. Nya ikaw karong nianha ra ka nya ikaw pay maningka. May gani wa ka pangahan ni Cayetano. Kaya hangyo naman ni Cayetano nga moingon nga di ni padakop ninyo. Pero ako ni siyang escortan pagawas unya adto na ninyo sa gawas. Atangin nyo sa gawas o sabayimin ninyo pag-abot sa gawas pusasin ninyo. Bullseye. Just don't do it inside the Senate. Yung po si Kuan Rimulya nga di lagi kay the last time nga yung ikuan nakatakas. Ay nako mga katropa. So si Tory og Rimulya maura og kinaiya mga bastos. Ingon pa mga higala sa ato ang kuan kining nag-comment kari si Ma'am Rimilita Roculas. Anyway, tungod ni ini may gala, no? Gi-Indian or sa may tawag ani no? Boycott or di ba pwede tawag og absent? Yan ang buhatan mo maglaing term. No? Or nag-early out. Pwede ba siguro nag-early out? Pero ang ilang ginapa lutaw yung karon, gaboycott ko no or gi-Indian sila magay gala. No?
Kay gapaabot sila dito, di ba? Sakit no. Asa may masakit ani ka nang gi-Indian ka o gi-walk outan ka. Pero mas murag way batasan tong kuan. Murag way batasan tong napay nag-istorya ng lakaw na. No? Murag mo way batasan tong mga higala tong ga-walk out kay naon tay pwede debatihan, di makigdebate kay mo iktad. Oh. Kaysa kaning mga tao nga wa na lang gyud mo adto. Oh. Di ba kay iyo man sila nga kanto mag-walk out mga higala ni nila Subiri, nila Tulpo. Sa subukan nila, wala silang quorum. Musad ni may galay ilang natilawan karon. Wala, subukan nilang kuan diha. Wala sila quorum. Now, nabahin man ning atong Senado. Pero ang lintunganay ni ini mga higala, kita nga mga tao may mamahimong maapektuhan. Ngano man, imbis kay naapaunta mga higalay mga nindot o mga balaod nun, nga tingali, makaapekto pa, makahatag pa mga higalag kaayo sa tao, sa Pilipino, pero wa na lang hinuon mga higala gumikan kay napahin na tapag-ayo gumikan ining politika. Bullseye. Bullseye.